So what's up guys, good morning. Naata karon diri sa Malangas, no, diri sa may sentral, no, likod, no. And then asa ta nagpa-check up, no, pa-check up atong amahan guys, para mawala dahil hangkuan balatian. So kaya sige tag-agwanta na atong balatian may gala, no. Kayo og ipamati lawas. So nata karon diri may galo ang ato ang giparkingan karon may gala. Diha ang clinic may gala na ranger. Ang clinic ya. Pasyente